Stronger Together, buo ang puso. Kini ang tema sa NCAA Season 97 nga makita paghapon sa GMA Network. Formal nang ipaypaw sa National Collegiate Athletic Association o GMA Network ang mga angayang atangan sa Season 97. Ania ang report ni Nico Serino. Human sa duha ka tuig, first time na sab nga dunay face-to-face nga sangka ang napu ka NCAA member schools sa men's basketball nga sugdan karong Marso 26. Buena manong magsangka sa men's basketball games ang CSB Blazers sa host school nga De La Salle College of St. Benilde ug NCAA Season 95 men's basketball champion nga Letran Knights sa Kolehiyo de San Juan de Letran. Sunod nga magsangka ang San Beda Red Lions ug LPU Pirates. Ang mga duwa makita live human sa opening ceremonies. Dakong pasalamat sa NCAA Management Committee ug sa GMA Network sa Commission on Higher Education nga mitugot na sa face-to-face games ug mihatag og guidelines aron masiguro nga pabilin kining luwas sa COVID-19. This is the time for us to cheer and to be proud of our school again. The mere fact na magsisimula na yung NCAA, it's the thing na greatest na magawa ko natin sa mga fans ng NCAA saka sa mga schools natin. Ang maganda dito ang NCAA is a league na ang mga players hindi lang from NCR but they are from all over the Philippines. So we want the entire Philippines, no, lalo na yung merong mga players na nanggaling sa kanilang mga bayan to really cheer for their players. Sa La Salle Green Hills ang venue sa sangka sa men's basketball ug women's volleyball ubos sa bubble setup. Wala pa'y live audience ug cheer squads sa venue. Gipaila-ila na sab ang courtside reporters nga gipaubos sa nagkadaiyang sports broadcast training uban ang NCAA host nga si Martin Javier. Full force usab ang GMA Network live games broadcast production team nga mogamit sa modernong mga ekipo aron mahatod ang mga duwa sa telebisyon ug sa digital format. Ready na yung network. What makes it different? I think because yung passion ng team na nabuo natin for Season 97 and nasa sports talaga. And they've been really working very hard for Season 97, lalo na sa live games. Mas mabibigyan pa natin ng attention yung NCAA, each game. At ang iyang NCAA Season 97 opening sa March 26 alas 2:30 sa hapon, live sa GMA ug GTV. Nico Sereno, Balitang Bisdak.